Welcome back to our YouTube channel, Vlogger Sister Juju Nopal. God is good all the time, praise the Lord. O maayong Pasko, o maayong buntag sa tanan. So, atong topik ko karon mao ang Christmas o Pasko. Nga atong gihandom ang pagkatao ni Kristo during sa December 25. Awgang Christmas, nagpasabot kini og Mass on the Christ Day. Nga ilabi na sa Pilipinas nga nagapreparar kita sulod sa siyam kagabi o kadlawon sa pag Novena Mass. Ug ang tanan manggawas ilabi na gyud na ay gipangayo sa Ginoo kay ang pagtuo nga kumpleto ang siyam ka kadlawon madawat ang iyang gipangayo. Ug dinha usab nato makita ang mga sharer sa tema about sa pamilya o sa simbahan. O doon na kita yung mga sharer ni Ana nga mopaambit sa ilang mga experience sa ilang kinabuhi. So, pagkahuman sa misa, aduna pa'y pagkaon, kape or pan, no? Na ay snack. So, aligre kaayo. So, maningkamot kita. Ang uban, maningkamot mo simba kay aron maka painit mao ba? So dili na, no? So naningkamot pagsimba kay ang Holy Spirit usab maoy nag-adala kanato sa pag-attend sa Novena Mass sulod sa siyam ka kaadlawon. So panahon sa Christmas mao kini ang pagpakita sa paghigugma sa Dios alang kanato. Ang paghigugma ni Jesus nga unconditional love. O panahon usab kini sa healing nga adunay pag-ayo sa mga panagbingkil o mulig-on ang kusog o mubag-o ang kusog sa pagka-close. Ilabi na sa mga amigo, amiga nga nagkabingkil. Handom mo din nga Pasko karon need nga makighiuli ta sa atong na hiubsan. So, dunay daghan nga maayo o mahiling. Ilabi na usab diha sa atong pamilya kung naay nagbingkil-bingkil sa pamilya. Tungod kay ang umaabot nga si Kristo usa kini ka prinsipe sa kalinaw sa panagdait. So, during sa Pasko, mahinumdom kita nga doon na kitay kalaban. So, atong ulion ang atong mga relasyon o mulig-on na ta. Kay once is especially sa atong mga amiga, makahibaw na ta sa iyang kinaiya. So dili na nato buhaton ang dili niya gusto kay aron mawalay panagbingkil nga mahitabo. So ma-close, mas strength ang ma-renewed ang ato ang kusog sa pakigdait sa atong isig katao. So mausab kini ang pagselebrar nga sa katapusang gasa sa Dios ang pagkatao o pagkahimugso sa batang Hesus. Pinakadako ning gasa o pinakalas ni nga ihatag sa Dios sa ato Dios Amahan nga usa ka gasa asahay masipyata kay ang atong hunahunaon mga gasa nga material. Bisan ako sa una sa wala pa kay ko kasabot labi na kanang manito nya aron walay lalis pareha na ay presyo. Pero kung walay presyo, doon na tay bation nga dili maayo, ilabi na kung mahalon ang imong gihatag. Unya karon ang dadawat nimo baratuhon ra. So gasa ang atong pangita din nga kanang material, no? So ang tinuod nga gasa mao si Kristo. Nga kita ang gasa sa atoa si Kristo nga tinuod nga kalipay nga gasa. So maningkamot kita nga dili lang kita maghangad sa mga material nga mga gift kay asahay masuko para batagwa tay gasa. Magpasalamat sad ta kung dunay mga tawo nga mohatag kay loving, caring and sharing na. Dili sad nato ingon nga di nato dawaton kay dawaton. Pero dili maoy number 1 sa atong kinabuhi. Kun dili isentro nato ang gasa nga gihatag sa Dios Amahan nga mao si Kristo.
nga mao ang tinuod nga kalipay nga walay katapusang kalipay. So ang mga Kristiyanos nagatuo nga gipadala sa Dios Amahan si Jesus aron pagpakamatay diha sa cross, pagsakripisyo, aron paglukat sa atong mga sala. O gani ang atong mga propeta naghandom kanunay nga mahimugso na kay si Jesus mao ang katumanan, no, nga panagna diha sa Old Testament nga si Kristo muanhi sa kalibutan nga usa ka manluluwas. So mao na nga malipayon ta kay ngano man giluwas kita, gilukat kita sa atong mga sala. Kitang tanan. So ang Bethlehem usa kini ka house of bread. Diin didto nato mahibal-i o nakita nga si Kristo nagtao dito sa Bethlehem, sa asaman, sa manger, sa barn, sa usa ka kamalig o gibutang sa pasungan sa baka. Aduna usab kini meaning nganong gibutang sa baka. Kay kan-anan man ang pasungan sa mga hayop. Hayop man ta nga special. So kana giandam na daan nga si Kristo ang iyang lawas itugyan alang kanato ug mukaon kita sa lawas ug dugo ni Kristo nga naa ihalad dinha sa santos nga misa pinaagi sa atong mga kaparian. Mao bitaw na nga maningkamot ta nga dili nato i-judge ang atong mga kaparian kay dili nato na madawat kung wala sila. Nga naman, sila ang gitagaang otoridad nga ang ustiyas ma-change na nga lawas ug dugo ni Kristo aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So mao na ang pasungan, kay ang pasungan butanganan sa pagkaon sa mga hayop. So moabot ang panahon nga kita mukaon sa lawas ug dugo ni Kristo, dili sa usa ka pasungan kundi diha sa santos nga misa, diha sa simbahan. So nasayod kita nga si Mama Mary ug si Jose grabing paningkamot, no, nangita og balay, manuktok pero walay nagpasa kanila. So dito sila paingon sa kamalig sa baka. So nahitabo kini kanato nga o ang Diyos Amahan naga-allowed nga didto matao si Kristo sa pinakaupos nga lugar aron pagpahibalo sa tibuok kalibutan, sa tibuok katawhan nga siya nagpakatao alang sa tanan. Dili kay alang ra sa Kristiyanos, alang kundili tanan nga klase nga tao. Ug dili lamang sa mga dato ug sa mga powerful nga tao, kundili alang kanatong tanan. Usa kini kadakong gasa nga gihatag sa Dios Amahan kanato aron kita makaangkon usab sa kinabuhing walay katapusan ug pagabanhawon kita uban ni Kristo. Sumao ka na ang dakong kadaugan mga kaigsuonan ko ni Kristo. So nasayod kita sa atong experience karon nga pila na katuig nga ang pandemic. Pero karon murag nagkamingaw-mingaw na, pero sige pang vaccine, sige pang booster. Asahay na apatay kahadlok nga booster. Karon January 5 akong schedule sa booster. So murag na ay kahadlok, no, pero atong i-offer nga to sa Ginoo ang tanan. So ang pandemic ug aduna pag yun nahitabo nga dako sa Pilipinas nga nabtua sa Visayas nga mi-striken ang typhoon nga Odette sa Negros, Central Visayas, Western Visayas ug sa Caraga. Ug nasayod kita nga dako kini kaayog kadaot. Laray ang pagpalit og gasolina, mitaas ang gasolina, ang atong mga palaliton mitaas. Maglisod ta pagpadalag kwarta limit sa giingon na. Maglaray ang tao magkuha og kwarta. Walay signal, walay kuryente, perting lisuran. Ngano man nga gitunong man kini og Pasko. Unsa may buot ipasabot sa atong kinabuhi. Ang Pasko nagpasabot nga si Kristo nagpakatao sa pinakaubos nga lugar. Ug naka-experience usab kita karon nga walang-wala ta.
walang-wala ta, magpasalamat ta sa Dios nga naka-experience sa walang-wala nga walay nagpasaka ni Mama Mary ug ni Joseph nga aron mataw ang bata. Sama ka nato, wala tay panimalay karon, wala na tay pagkaon, minos na ang kanta-kanta, inom. Kay mao ka na ang atong preparasyon sa pagsugat sa pagkatao ni Kristo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, atong pamalandungan nga kining tanan gitugutan sa Dios. Apan remember, God is love. God never punish us and God never forsaken us. So diha sa panahon sa bagyo, diha sa taliwala sa bagyo, diha ang prinsipe sa panagdait sa kalinaw nga mao si Kristo nga hangtod karon bisan gabi pero minos ang namatay, dili kayo tanto nga daghan, bisan tuod perting lisura ang panahon nga dunay lunok sa pila ka lugar, apan panagsara ang namatay, gamay lang ang namatay. Atong una-unaon gabi kato kusog, walay suga. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, atong pamalandungan ang Pasko nato karon nga bisan ingon ani ang atong kahimtang, just say maayong Pasko sa tanan kay ang kalipay miabot nga mao si Kristo. Maayong buntag ug daghan kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.